Magpare ka. Magpare ka. Ay, magpare ka. Kasi ito, yun na to eh. Ayop nga. Pare ka ba yun? Ayaw ko ng breeder ka. Ayaw ko na. Ako, tinarungin ako. Pag-ayaw niyo, tatay. Bitaw, tama as tatay. Magulang ni. Mangod ni. Unsa man ang manghod? Pero ka na, i-junk ko na sa I-junk? buhay. I-junk ko na. I-junk na, mo, i-junk. Naka nang maguwang. Paglulun ako sa kinabuhi dan. Paglulun sa kinabuhi. Inulun ako kinabuhi. Bahala sa buhay nila. Bahala makabreed niya. Bahala sa buhay nila. Bahala na sa buhay niya. Pero kani, doon ako'y pangandoy. Unsa man siya? Ako'y pangandoy. Unsay pangandoy ni mana? Mahimos yan, magiging Magpare ka. Tama. I believe. Tubig? I believe so. Dili lagi kay makasalan. Ino ba? Ay, mapil no ko kay ang mga May dalaga. kubuhan. Good Alam ako. na yan, man. Magpare ka. Paglaban nila. Basta guwapo ang pare. Joseph. Paglaban nila mo gama. Ambat ka. Bahala sa buhay ka. Ako sa i-junk ko na. Bahala sa buhay. I-junk ka. I-junk. Iwan ko sa imang niya. Bahala sa buhay na dyan. Bahala sa buhay. Pero ikaw kay plaster be imong kinabuhi. Magpare mas balo. Dili, plaster be. Oy, plaster imong naong. Plaster imong buho. Plaster imong ilong. Plaster imong dalikan. Oh, plaster katanan. Dapat imong plaster imong. Di ka mawili ana, plaster kag naong, plaster kag kilay. Plaster kag bitaw, plaster katanan. Ay, plaster katanan ka na. Ako di yung Plaster katanan. Paglaban. Nga, gamay ito lang paglaban niya. Namuil, pulis. Then ikaw po. Doon ay mga history nga. Hala, ang anak ni Ondo bitaw, pare yun. Pare. Buang yun ka. Kana ipag... i-jack na. Mekaniko na, kasi kayo na sa inyong mga service. Kung makapalit tayo silang service, yun, makapalit og Hilux, si Lablab, si Renren, si Dandan, maka-abroad na si Dandan, dapat abroad ka rin. Palit na siya, tig-ayon is silang truck nila, service. Kamera dua. Pero ako to na tata. Ano ang itata dahil? Si Jeep TV Tata. ko, si Baby. Ang gusto na ko ta. Ang yapo ka. Tata. Ada magiga. Ang gusto na ko yung pagkagwapong tao, pagkatisoy niya. Gusto na ko ka. Pare gid siya nga. Mualaga gid siya nga. Ana, pare. Unya sila tig-ayon silang mga service kay sayang kay na ilang kwarta ipaayos lain. Di una sila mamilyonaryo. Banak ulit. Ay, kwartahan ng tig-ayon. Ala, magpare na lang sa magpare na lang siya. Pero Steve, mekaniko gini. Magmekaniko. Maling-maling. Wala man ni. Then nag-video pa. Daghan kay truck mga pransing ayohon mga pransing nilibo ang kwarta. Bahalag magulingit basta raghag kwarta. Makabulingit tan kamo ba? Na may helper yan kasosyo kay tagaan po ni Dandan ni kapitan. Pero, tata, tijip-jip, tiguang na yung daw. Wala ng pipi. Tagaan ni kapitan ni Dandan si Bibi. Tagaan sa kapitan siya natin. Maling, may. Sosyo rin silang duha. Ala, inang kuan. Alam mga anak bitaw niya, sa pare bitaw ba? Mekaniko mga pransing. Tata, ayaw ito mga anak bitaw. Taro Takit po mga. yan lingo. Kuan? Atag ang video. Renren. Oh, Renren. Si anak ni Nene. Mekaniko. Ta, ang imo bitaw. Mas pare, ang imo bitaw mga anak, mga mature dahil. Kaya mo kabaw, mature na kayo daw. Kaya po mature na kayo. Hindi na ko expect nga Mapare. Pa ba ni Tibor? 15, then 14, 15, pero matured na kayo. mature na Hindi kayo. kanina sila ipa-serve sa simbahan kay
Oh, dili pa pwede. Dili pwede, pero ang ilang lawas pwede naman. Exempted. Lagi mga- Dili, ang ilang edad bata pa, pero ang ilang lawas pwede naman. Lagi, Makaserve na. para niyo, ano. Di na ko magdong mga. Sa una bitaw, ang parang yan, bato ko sa inyo bitaw, kana. Di na mo entertain sa ko, di na mo entertain. Di pa na mo entertain, kana. Samot pala. Dayon, ako ni sabot na ako, di na mo entertain. Hindi na sila kabalo mo entertain kahit si mama hilumon man. Lumon man, pero karon nga, kanay ko ka. Ako lagi mo entertain sa ila. Sundo, hilumon pod. Mundo po di lumon. Hilumon, o di mahukog, di pod mo entertain. Akane, permite, bisa di mo entertain, ane. Karon na may ugas man, ane. Karon na may ane. Karon na may ane. Ani, tigayo lagi ni sa ilang mga service. May ane. Dandan na, makapalit des dandan. Kani mga tawanan ninyo, tata. Di niyo ko nagdaong nga. Di na ako magdaong nga. Makauban ako na. Sa nadan, ay mekaniko nga engineer dan no, mekaniko sa nadan. Mechanical engineer. Oh, mechanical engineer. Oh, puhon. Tigayo sa truck nila. Nakakuha din sila mga Hilux brake. Pwede ra mo hindi na. Yun ninyo kay kamu. Pwede ra mapagkapinan na mo hinay ka na pala mo ko ba. Kapitan ba ni Bisan og maayo na. Kuan man ni kanang. Dako ko man kayo hulon nga na ba. Di kwarta o ayaw ko pagkawalang paglaom mo. Oh. Maka kwarta gyapon. Pero ayaw. Dili ko. Nakoy. Isa na. Mika. O, maminyo. Maestro. Maestro, may Oh. pay maestro. Tata. Pare lagi, pare. Ane, Maestro ya, maestro. Maestro mo daw. Maestro ya ha. grade siya, grade 11. 11 pa. Kana. 10. Pero yung mas paniyang gikuha, maestro ya. di pare. Saan tama maestro man yung kuha be? 11 na siya, first year college nung tapos siya. Ayaw sa maestro. Kani. 25. Pero ako pangandoy, kung Pare. maminaw lang tas ako, minaw lang sa kota, ipapalo na ako. Nasa iyo ya, beauty board. Nasa iyo ya. Oh, nanay uyab lagi gingan ka nga taglima ang uyab. Nasa yung uyab? Na. Kating ko pahan niya hatar rin mo jeep. Oh, na. Sayang atong yang uyab. Hindi ko gusto na, di ko gusto. Sayang kayang uyab. Hindi na gusto na. Yata, Gusto na ko Jeep. siya nga. Basta nang sa tanan. Bantay ka lang. Dito. Bantay ka lang. Istoryahan ako gusto. Ay, nagbitik. Tata. Magainis pa. Tata. Ibabiyaan yun ako yung kuya. Bantay Pero ka yung lang. uyab, beauty board, born out ka ng Born again. Adili. Iglesia ni Cristo. Nasamot pa. Iglesia ni Cristo. Kamu na, laparoon ka na. Laparoon ka na. Baluoy kayo tibor kay gamay kay tao. Bala, ibundag ko na. Karteng ko paha. Karteng ko paha siya uyab. Bala, guwapa. Basta di nyo ko ganahan. Yaman, sad, yaman. Hindi, ang gusto na ako nga. Ang gusto na ako nga. Digin maminyo si Bijon. Digin maminyo si Bijon. Mahimo siya maging pare. Mahimo siya mahimo si proud gid ako. Pakpak na ako. Mahimo siya maging pare. Uy, tulog ka daw kasi sila mata mo. Oh, kayo rin ba mamata? Di ganun. Gusto na ako nga. Pare gid mo anak ka. Maestro, may na. Balay me, magiging magmanak. Ay, klaro lagi. Pero gusto ka. Ang anak mo tata. Nga inana, tika-tiko na. Gusto na ko sa video. Na may kong maging pare. Ito ni, balag din maging pare, maging NP. Unta to, maging. NP. Hindi ito. Ang isa. Dili na, dapat may lima tayo. Ang isa. Namin kuya. Ang matulog ka. Namin may si kamera upat dali tapad mi. Wala, sa balay me, magiging magmanak. Bale. Nadagay kang manok tayo, daghan. Gabiin na sa iyo patay mata. Kaya matulog na kayo, tibor magtulog na. Kinakaysay na dito tayo. Kayo na ba? Alas 5. Sige na. Nandang. Oh. Eh, bye-bye. Ah.